Mayong buntag mga kaigsunan. So, welcome na po sa atong day 4 nga Bible study online din sa Facebook. So, karon ang atong paghisgutan mao ang Kristohanong panlawas o ang Kristohanong pagkinabuhi. So, sa di pa ko magsugod ani sa paghisgot mga kaigsunan, ato na pod ipanimbaya ang atong mga nangulo sa atong buhat. Ako na pod usbon ang ako pagpanimbaya. Ako gipanimbaya si Pastor Miljoy Pipito. Ingon usab kang Pastor John Musinabre nga maoy hinungdan nga nakahimo nini nga buhat tungod kay ila kong gihatagan og tahas aron sa pagbuhat ini. So mga kaigsunan, ako na pod gipanimbaya ang atong mga viewers ug mga tigpahat diha nga nagatan-aw kanunay. Ako mong gipasalamatan sa kanunay ninyo nga suporta nga bisan tuod na sa dakong krisis mga kaigsunan, pinaagi sa mga ingon-ani nga mga butang makahimo gihapon ta sa pagbuhat, pinaagi sa pag-share sa maong pulong nga balaan. So mga kaigsunan, ako po gipanimbaya ang mga naa diha sa gisakupan sa Surigao del Norte ngon sa diha sa season. Tagbayani, Sukaylang, Mabuhay, Patag, diha sa Mapawa, mga kaigsunan, ingon usab sa mga atong kaigsunan diri sa Buena Vista, Nasipit, Carmen, ako mong gipanimbaya. Salamat sa inyong suporta. Salamat sa inyong mga pag-view niini nga live. Ingon usab sa mga kaigsunan nato diha sa Butuan. Salamat sa inyong suporta. Salamat sa pag-share sa mga mensahe o pagpahatpod sa uban nga nakahimo sila sa pagpaminaw ani. Karon mga kaigsunan, sugdan nato nga atong topic karon mo ang panglawas ug ang Kristohanong pagkinabuhi. So unsa man dayon ni mga kaigsunan nganong kinahanglan pa man ta maghisgot og panlawas ug Kristohanong pagkinabuhi? Unsa man dayon nga atong angay nga buhaton may tungod sa atong pagkinabuhi nga Kristohano ug panglawas nga Kristohanon. So, karon naay pangutana diri, kinsa ang buhi nga templo sa Dios? O kinsa man day ang buhi nga templo sa Dios? 1 Corinto 3 versikulo 16-17 nangingon diri. Wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios ug nga ang espiritu sa Dios nagapuyo diha kaninyo? Ang giingon gaya na sa pangutana ng mga kaigsunan, kinsa ang buhi nga templo sa Dios? Unya ang tubag dinhi sa 1 Corinto 3:16-17 nag-ingon nga kita ang maong buhi nga templo sa Dios tungod kay ang espiritu sa Dios nagpuyo diri sulod kanato. Sa 17 ato ipadayon mga kaigsunan, kung adunay molaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios. Kay ang templo sa Dios balaan og kanang templuha mao kamo. Ingon diri mga kaigsunan, kung kinsa tong molaglag sa templo sa Dios, pagalaglagon siya sa Dios. So unsang pamaagi nga kita nga mga tao gilaglag nato ang templo sa Dios? No. Ato nang mahibal-an mga kaigsunan kung magpadayon lang ta Ginoo. So naghangyo ko na sa inyo nga kung gusto ninyo maka-share pud sa uban mga kaigsunan, kani nga ato topic karon nagisgutan, pwede ninyo i-share aron maka kita ang uban ani. Ano po yung mga pangutana mga kaigsunan, giingon dire kinsa ang atong gipahinungdan sa tanan natong buhaton. 1 Corinto 10 versikulo 31. Busa kung magakaon kamo o magainom o magabuhat sa bisan unsa, buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Aron sa paghimaya sa Dios mga kaigsunan, piliun nato ang kanang atong kanon o pag-imnon nga kanang makaayo sa ato panglawas, dili kung makahimo nga mahugawan natong lawas. Tungod kaning natong lawas mga kaigsunan, templo ni siya sa Dios. Mao nga ampingan yun nato. Unsa ang dili maayo nga ikadulot sa pag-inom sa makahubog nga bino? O kay nagisgot man tag nga ang atong lawas templo sa Dios, buhing templo sa Dios, maghisgot tabain sa mga dili makaayo ug makadaot sa atong lawas. Unsa ang dili maayo nga ikadulot sa pag-inom sa makahubog nga bino? Unsa may negative effect mga kaigsunan may tungod sa bino? Proverbs 20 verse 1, ang bino mao isa ka tigtamay, ang maisog nga ilimnon mao
ang sabaan, bisan kinsa ang masayop tungod niini dili manggialamon. Kasagaran natong mabantay mga kaigsunan kung bisan unsa pa ka edukado mga kaigsunan, kung mahubog ka pinaagi sa pag-inom anang bino mga kaigsunan, bisan pag ingnon nato maestro ka, professional ka, once na mahubog ka anang bino mga kaigsunan, diha makita nga ang bino dili makahatag og maayo, wa na kay batasan, musulti na kag mga bastos, pangita na kag away mga kaigsunan, mao na ang mga negative nga mabuhat sa maong bino mga kaigsunan. Unsa ang dili mayong sangputan sa pag-inom sa makahubog nga bino? Proverbs 23 versikulo 29 hangtod sa 31. Kinsa man ang may kasakit, kinsa man ang may kasubo, kinsa man ang may mga pakigwingkil, kinsa man ang may pagbagulbol, kinsa man ang may mga samad sa walay pasikaranan. Mao kadtong magapabilin aron pag-inom-inom og bino. Kadtong panggula aron sa pagpangita sinakot sa pagpangita sa sinakot nga bino. Sumala sa mga pagsusi mga kaigsunan, bisan kita bisad dili nato nga ibutang sa mga kaigsunan no. Pero ato yung mabantayan nga kasagaran nga moinom sa bino unya ang uban ani na disgrasya tungod kay hubog mo drive og motor unsa ba 4 wheels unya kung mahubog manghagit na lang mangitag away unya dili lang sa nga pamaagi mga kaigsunan nga makahatag sa ato og daot nga mga buhat kung di makadaot pud ni sa atong mga panghuna-huna imbis nga angay nato amping ang atong lawas tungod kay kining atong lawas templo ni sa Dios, buhing templo sa Dios kay tungod kay diri nagpuyo ang atong ang balaan nga espiritu mga kaigsunan diri sa atong kaugalingon nga lawas nagpuyo mao ang buhing templo sa Dios. Unya gawas anang mag-inom-inom mga kaigsunan makahimo pud ning guba sa pamilya. Sama sa among pamilya mga kaigsunan, ihimo na ang example tungod kay responsable kayo si Papa sa una, muli hubog unya mangitag away, mag-away sila ni Mama. Guba among pamilya, mao na ang makadaot nga bino mga kaigsunan. Ang ayud nato likayan tungod kay dili basta-basta, dili lang ingon nga nara na sa tao. Daghay mo ingon nara na sa tao kung mahubog matulog, kung mahubog mangitag away. Pero bisan patuod mga kaigsunan mo ingon na mahubog matulog, makadaot gihap na mga kaigsunan sa atong panglawas. Ang atong healthy mga kaigsunan makuan na noon. Mawala ang health nato ana. Ingon dere, alcohol is deceptive, it is addictive, it destroys brain cells, it dramatically affects our ability to reason. Example ani mga kaigsunan, kanang kasagaran makita nato mga kaigsunan, kung ikaw usa ka maayo nga player sa basketball, unya grabe kadaghay nagkuan sa imo nang idol nimo tungod kay grabe nimo kamayo mo dula. Isa ra sa mga rason mga kaigsunan kung hilig ka mo inom og alcohol, bino mga kaigsunan, unya imbis nga daghay ni hanga sa imo tungod kay maayo ka mo dula, kung imo ni maintain mag-inom kag bino mga kaigsunan, mawala ang imong pagkamayo sa dula mga kaigsunan. Ang pagka maayo nimo sa dula nga basketball, mahimo nga posible nga maapektuhan tungod kay ingon pa alcohol affects our ability to reason. Tungod kay sige nimo gikuan mga kaigsunan buhat nga mag-inom-inom ka, wa ka balo nga inig sunod na amoy mga liga, pagdula nimo kalitra ka hangakon kag dali, mao lang epekto sa maong bino mga kaigsunan. No. 2 out of 5 people who begin drinking have a serious problems. Sa ato pa mga kaigsunan, base sa research, sa 5 ka tawo nga addict na sa inyong mga kaigsunan, 2 ka tawo ana seryoso sa maong sakit nga alcoholic mga kaigsunan. Nasya sa seryoso nga kahimtang mao ang pagka-alcoholic mga kaigsunan. Unsa ang mga batasan sa mga tawo nga dili makasulod sa gingharian sa Dios? Mao na ni mga kaigsunan. Pangutana karon no. Galatias 5 versikulo 19 paingon sa 20. Og dayag kaayo ang buhat sa unod nga mao kini.
pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag, Diyos, panglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabubho, kapungot, iya-iyahay, sunupakay, pundok-pundok, og kasina, hubog-hubog, hudyaka, bahak-hak, og sa mga butang nga mga ingon niini, pasidanan ko kamo. Sama sa ako na daang gipasidanan kaninyo kaniadto nga ang nagabuhat sa maong mga butang dili magapanunod sa gingharian sa Dios. So unsa daw ang giingon nga mga kaigsuonan? Sa ingon sa pangutana mga kaigsuonan, ang mga batasan nga dili makasulod sa gingharian sa Dios mao kadto pagighilawas, paghubog-hubog, hudyaka, kahugaw, pagsimbag Diyos, mga kapungot, pundok-pundok, pagdinumtanay. Ang angay nga likaya nato tungod kay kung nagabuhat ka ani mga kaigsuonan, posible nga dili jud ka dawaton mga kaigsuonan, di jud ka makapanunod sa gingharian sa Dios. Mao nga giingon nga samtang buhi pa ang tao mintras buhi pa makahimo sa pag-usab sa iyang kaugalingon. Pero sa unsa man nga pamaagi kung magpagahom ka sa pulong sa Dios, unya ang iyang gugma sundon nimo sama sa pagsunod sa mga napulo ka sugo. Kaya ang napulo ka sugo mga kaigsuonan mao na ang kabubuton sa Dios. Unsa ang pulong sa Dios mahitungod sa pagpanigarilyo? So unsa may pulong kuno diri? Ingon pa unsa nga pulong sa Dios mahitungod sa pagpanigarilyo? Tan-aw nato Proverbs 16 verse 27. Ang tao nga walay kapuslanan nagalaglag sa daotang buhat, og diha sa iyang mga ngabil adunay makusog nga kalayo. So unsa daw? Sama sa iyang ngabil adunay makusog nga kalayo. Sigarilyo mga kaigsuonan. Unsa ang gipadayag sa Dios mahitungod sa pagpanigarilyo o pagtabako? Job 41 versikulo 19 hangtod 22. Gikan sa iyang baba mga sulo nga nagadilaab, manggula og ang aligato sa kalayo magattulasik. Gikan sa iyang ilong may aso nga magagula ingon sa kulon nga nagabukal og mga tangbo nga mga sunog. Ang iyang gininhawa makapasiga sa mga uling ug usa ka kalayo magagula sa iyang baba. Mao na ang pulong mahitungod sa pagpanigarilyo mga kaigsuonan. Sa iyang liog nagapuyo ang kusog ug sa iyang atubangan ang kahadlok nagasayaw. Mao ni ang mga epekto mga kaigsuonan kung ikaw hilig ka manigarilyo tungod kay ang bisyo nimo gawas sa inom na sigarilyo. Ang epekto sa pagpanigarilyo mao ni mga kaigsuonan, kanser sa baga, kanser sa tutoy, sa mga babae, posible pod sa mga lalaki, kanser sa kidney, kanser sa tutunlan, kanser sa cervix, kanser sa bakbak, ug sa ubang sakit sa baga sa tao mga kaigsuonan. So, tan-aw nato mga kaigsuonan kung unsa pay lain nga mga hinungdan, mga side effect aning ingon pa cigarette smoking. Cigarette smoking contributes to heart disease. Uy, posible po tayo mga kaigsuonan, no? Labi na sa mga high blood mga kaigsuonan. O strokes, various forms of cancer, emphysema, premature births, o sa mga babae nga mahilig manigarilyo, ang ngayon ninyo biyaan, kay ingon pa diri, premature births, poor circulation, shortness of breath. Smoking affects not only your health but the health of your loved ones. Labi na sa imong pamilya mga kaigsuonan. No, kung ang imo gipalit og sigarilyo og imo pa nang gipon mga kaigsuonan, posible nga makatabang pa na. Pwede nimo na mapalit sa mga butang nga kinahanglanon o in case sa emergency og naay madisgrasya disgrasya, imo na matabang mga kaigsuonan. Kung gusto ka sa kinabuhi, unsay angay nga sundon? Ngon mga kaigsuonan, kung gusto ka kuno nga sa kinabuhi, kung ang piliun nimo bisyo ba o kinabuhi, kung gusto ka sa kinabuhi, unsa may angay nimo sundon? Tanawan ta mga kaigsuonan, no? Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo,
Anay usa lamang ka maayo kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. O giingon din mga kaigsunan, kung gusto ka musulod sa kinabuhi, mao ni ang pinakamaayong mga kaigsunan nga buhaton ninyo. Wilayan kung dili kung musulod ka sa kinabuhi, mao ang pagbantay sa mga sugo sa Dios mga kaigsunan. Sa klaro jud na mga pagkaistorya. Makita na siya sa Mateo 19 versikulo 17. Tapos kita masayod unsa ang maayo unya dili nato buhaton unsay resulta. No, giingon pa kung human nato nahibal-an nga mao ni ang dili maayo o kani maayo, unsa may buhaton nato kung dili nato ni buhaton, unsa kahay resulta no? Unsa may mahitabo sa ato? Santiago 4 versikulo 17, busa ang tawo nga nasayod unsay matarong nga pagabuhaton og wala magabuhat, niini siya nakasala. Uy, kung ikaw dahil nakabalo nga, akana siya. Mao na ang insakto, mao na ang maayo, mao na ang dautan. Pero kung dili ka mo sunod nga sa maayo nga buhat, dili ka magbuhat og maayo, nakasala ka mga kaigsunan. Bisag ako, kumbaga, kabalo na ko daan na mao ni ang maayo, mao ni ang dili maayo. Unya, kabalo ko nga, kung buhaton na ang di maayo, nakasala ko, pero gipadayon na ako mga kaigsunan ang pagbuhat sa dili maayo. Ako ana nakasala mga kaigsunan. Sa makita to siya mga kaigsunan sa Santiago 4 versikulo 17. Tambag mao yang tambag sa Dios mga kaigsunan para sa ato. Sa tanan nga mga tao nga naaning kalibutan nagkinabuhi. Isaiah 55 versikulo 2. Mao ni ang tambag sa Dios mga kaigsunan. Basahan na to. Nan nga naman nga magagasto kamo sa salapi alang ni ana nga dili tinapay, ug sa inyong pinangitaan alang niadtong dili makabusog. Patalinghog kamo pag-ayo kanako, ug kan-an ninyo kana nga maayo. Ug tuguti nga ang inyong kalag magakalipay sa iyang kaugalingon nga katambok. So, unsa may nganong buhaton pa manggayod nato mga kaigsunan no? Ang tambag diri ingon pa, kung lain sa termino, ingon pa na kabalo ka nga makadaot, nganong imong paliton? Nganong imong paliton unya imo i-apply sa imo nga panglawas nga makadaot man. May pasiguro ipalit na nimog tinapay, di pa ka madaot kaysa ipalit nimog sigarilyo, ilimnon, ato na lang siguro na nimo palit sa mga pagkaon. So, mahimo pa noong himsog ang atong panglawas. Ang pagdaog batok sa bisyo sa kinabuhi, dili nimo madaog nga mag-inusara, nagkinahanglan ka og katabang, ang Dios mao'y imong kauban og siya magatabang kanimo sangpitas siya. So sakto mga kaigsunan no. Dili jud ta makaingon nga mausab nato ang atong kaugalingon, pinaagi pod sa ato kaugalingon nga pagpaningkamot, dili na may mga kaigsunan. Mausab ra atong kaugalingon kung mga tagtabang sa Ginoo nga iya tang usbon, no? Sama sa mga kaigsunan. Pakitaan ta mo mga kaigsunan sa istorya, sultihan ta mo mga kaigsunan mahitungod sa gugma mga kaigsunan ni Kristo. Iyang gipakita nga iyang gipakataw iyang kaugalingon, iyang gipakamatyan ta niya gamit iyang kaugalingon tungod kay nahigugma ta, tungod kay kung wala siya nagpakamatay dili ta mausab, walay kaluwasan mga kaigsunan. So mao nang giingon nga batok sa pagdaog sa bisyo sa kinabuhi, dili na nato mabuhat nga ato lang kaugalingon. Kung dili mabuhat nato na pinaagi sa tabang sa Ginoo aron nga mausab ang atong kinabuhi. Ang atong pilion mga kaigsunan, kung magisgot daw mga kaigsunan, batok sa bisyo sa kinabuhi o Kristohanon nga pagkinabuhi, ang pinakamaayong nga pilion mga kaigsunan mao ni ang Kristohanon nga pagkinabuhi. Kay kung naa ka sa Kristohanon nga pagkinabuhi mga kaigsunan, layo ka sa bisyo, layo ka sa mga daotan, unya naa ka sa mayong panlawas, tungod kay nagsunod man ka sa mga tambag kung unsay talambagan sa Biblia mga kaigsunan. So ang aho lang mga kaigsunan, ang pinakamaayo gayud nga pilion mao ang pagkinabuhi nga Kristohanon. Bahin sa atong topic nagisgot man sa bisyo ug sa kinabuhi, ang jud nato likayon ang bisyo mga kaigsunan tungod kay wa jud na natabang mga kaigsunan. Hinuon na siya na contribute pero mao ang mga kasakitan
sama sa mga sakit, heart disease, cancer sa baga, unsa ba diha mga kaigsunan, na contribute ang bisyo, labi na sa sigarilyo o sa inom, pero dili maayo mao ang pagdaot sa imong lawas mga kaigsunan. Pero kung ang imong pilion kinabuhi nga Kristohanon, pinakamaayo nga choice mga kaigsunan, pinakamaayo na napagpili tungod kay imong gipili ang insakto, tungod kay nasayod ka nga kung imo ning buhaton naa ka sa sakto nga sitwasyon, wala kay problemahon nga ay kung piliun na ho ning kuan Kristohanon nga pagkinabuhi, likays ko sa mga sakit, mga bisyo. So sakto nang imo na sa imong nauna nga kaigsunan nga imo jud piliun ng Kristohanon nga pagkinabuhi. So ang atong kuan presentation may nag-end ng slide mga kaigsunan. Mao lang to mga kaigsunan ako pahinumdum sa inyo. Ang atong lawas templo sa Dios mga kaigsunan. Buhing templo sa Dios tungod kay ang espiritu nga balaan naa na puyo sa atong lawas mga kaigsunan. Dili lang kung ako, kung di kitang tanan ng mga tao mga kaigsunan, templo sa Dios. Busa dili nato hugaw-hugawan, dili nato hugawan natong kaugalingon tungod kay balaan kita ang templo sa Dios, buhing templo sa Dios. Wala ang mga kaigsunan nga ampingan nato atong kaugalingon panglawas, dili nato sudlan og mga elemento na makahubog, panigarilyo, mga pagkaon nga di makaayo sa atong lawas, sa mga pagkaon nga ginadili. So mao na nga ampingan jud nato. So sa di panahon ni tapuson ahong video mga kaigsunan sa atong ginabuhat nga presentation, gihangyo muna ako sa pagduko, magampo ta. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Salamat kayo sa Ginoo sa imong mga pulong gipadala kanamo, na kanunay namo natun-an pinaagi sa pagbasa, sa pagsusi sa maong balaan nga kasulatan. Amo nasayran Ginoo nga ang among lawas mao ang imong buhing templo, tungod kay ang balaan nga espiritu anaa nagapuyo kanamo. Salamat sa grasya sa imong kinabuhi ug panglawas na imong hatag kanamo ning adlaw Ginoong Dios, among itugan among kinabuhi diha kanimo. Pasayloa kami sa among mga kasaypanan, kinita namin salig sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So mga kaigsunan, salamat kayo sa inyong paglantaw sa maong presentation nato karon sa ika-4 nga adlaw sa atong Bible study online din sa Facebook. Gihangyo ta mo nga hinaot ugma na gihapon mo mag-view ani nga presentation. Ikalima natong adlaw ugma mga kaigsunan. Unya ayaw mo kalimot sa pag-share ani mga kaigsunan aron makahimo pud mo sa pagpahat sa uban, dili lang kamo ang nakadungog ani nga mensahe, kung dili apil na pud ang uban nga mga kaigsunan na mga higala nato diha. So salamat kaayo, salamat sa inyong suporta, salamat sa inyong mga kanunay nga paglantaw. Hinaot daghan mo yung mga nakutlo ng mga lesson, labi na sa atong panglawas tungod kay ato ning kinahanglan ampingan, tungod kay kita ang buhing templo sa Dios. Salamat ug maayong adlaw sa tanan. God bless.